Ato ng Sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Patay ang usa ka pulis human kini giposel sa usa ka parking area sa Cotabato City. Kapulisan, doon na persons of interest sa maong krimen. Nakaalerto si Efren Mamak. Grabing emosyon ang gibati sa kabanay ni Police Master Sergeant John Manuel Bongkawil kinsa gipusil patay sa wala pa mailing mga sospek sa parking area sa usa ka mall sa Cotabato City pasado alas 6 Domingo sa gabi. Si Bongkawil, residente sa Parang, Maguindanao del Norte ug na-assign sa Provincial Intelligence Unit sa Maguindanao del Norte Police Provincial Office. Sa investigasyon sa Cotabato City Police, pauli na unta ang biktima ug padulong sa iyang sakyanan kauban ang iyang kabanay diyang kalit siyang giduol sa sospek o gipusil. Nakadagan pa siya palayo sa iyang kabanay aron dili sila madamay. Apan, dunay nakaatang nga usa pa ka sospek kinsa mipusil sab kaniya. Nakaangkon og mga igo sa bala sa ulo, liog ug dughan ang biktima. Gidala pa kini sa ospital. Apan, gideklarang dead on arrival. Base doon po sa Soko, may blood stain na po sa loob eh. So possible sir, nakasakay na rin talaga siya sir. Or possible nakasakay na or pasakay pa lang. Kaya lang however, siguro sa volume of fire, ang naging instinct nga niya is makalayo doon sa sa sasakyan kasi andun yung family niya, yung kanyang anak, asawa, kapatid at saka yung mama niya. Sumala sa kapulisan, doon na sila'y duwa ka persons of interest. Posibleng may kalabutan matud pa sa trabaho sa biktima ang motibo sa krimen. Nagkanda kami ng operations kagabi pero need namin ng deeper investigation kasi base sa nature ng trabaho niya talagang malalim po ito kasi intel po ito. Nagpaabot ng sabog pahasubo ang PNP sa kabanay sa biktima. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang pamilya sa biktima. Matod sa kapulisan, lakip sab sa ilang investigasyon ang pagsuta sa security measure sa mall kung asa nahitabo ang krimen. Siguro part din na magiging ng namin na investigation, check namin. At saka yung mga actions taken nila dapat kung may mga senaryo, ano yung dapat nilang gawin. I-check namin kung ano yung kahandaan talaga din nila. Ginakuhaan pa sab sa GMA Regional TV 1 Mindanao og pahayag ang mall. Efren Mamak, 1 Mindanao.